sa gugma nga gikan sa Dios nga magkat-o na ka sa pagpasaylo sa mga taong nakasala nimo. Nga sama ka nato di ta ngay pasayloon apan kita gipasaylo ni Kristo. Amen. Amen. Unuan 1:9 kung isugid nimo imong sala matirud-anon sa mo pasaylo kanimo. Amen. O hinlo kanimo gikan sa tanang pagkadautan. Amen. Mao ni dako kay gugma sa Dios nato igsuon. Wala ni nagmatter unsa ka, itom imong sala. Matud pa sa Isaiah chapter 1 verse 18 to verse 19. Duol kamo kanako kay maghusay kita. Bisan pag unsa ka itom imong sala. Bisan pagdagtong pula na kana imong sala. Ingon ang pulong sa Dios, papution ko kini sama sa balhibo sa karnero. Igsuon siguro nagunahon ka, pastor, wag di naman siro ko maluwas tungod kay labihan kadaot akong kinabuhi. Igsuon, diha kang Kristo, wala nagmatter unsa kadaot imong kinabuhi. Mao na rason yun ng Bible, Jesus came not to be served, but He want to serve us as a ransom to many. Unsay rason nga nung ni si Kristo? Dili aron alagaran. Siya ang mialagad nato o siya ang nahimong bayad alang kanatong tanan. Amen. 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 Si Kristo may nahimong halad, bayad tungod kay gusto niyang lukaton ang tanang sala sa imong kinabuhi, ang tanang tunglo sa imong kinabuhi aron makabaton kag kabaguhan, kalinaw, kalipay sa imong kinabuhi. Amen. Sumala sa itong gibasa mga igsunan, madod pa din kay ingon nga ang kamatayon miabot pinagiso sa katao, muabot usab ang pagabanaw pinagiso sa katao. Kinsa kini nga tao? Si Kristo mga igsunan. Nagsulob siya sa tawhanon, sa lawas sa pagkatao, kay di man mamatay ang Dios. Si Kristo ang nagkinabuhi ingon nga as a human makaigsunan, manayong sa John chapter 1 verse 14. And the word became flesh and dwell among us. Ang pulong nahimong tao og mipuyo na ni kanato. Amen. Unsa ang pulong nahimong tao? Kini nga tao nga mao si Kristo makaigsunan aron siya mahimong halad sa imong sala. Og matud pa dinhi ingon nga siya ang garantiya nga kung kinsay mamatay, si bisan kinsang mamatay, mabanaw usab siya sama kang Kristo. Amen. Ang karon imo ba nang gilauman? Excited pa ka anak makaigsunan? Ang kamatayon karon makaigsunan, makaingon kag left and right. Atong maging adlaw makaigsunan, I think gahapon yata dili lang nga dapit sa Santa. Paggawas na ko diya na aksidente ka, I don't know kung nabatay patay. Pag uli na ko gikan dito sa Bunbunon kay nagkursada mi. Pag abot na ko diya sa Brinaut at bang diya sa St. Peter, duna na po nagadiscuss sa tulo ko po. Salamat sa Ginoo kay way patay na nga samaran na sultanan. Ato maging adlaw makaigsunan diya pod sa Kiwalan yata makaigsunan ato may bulan. Naagian gyud ako mismo. Kinsa ko'y magdahaw makaigsunan, nakatong usa ka babae, kading gihatod pa siyang anak, nasa kalit makaigsunan na side ship og maring tao yung kamatyan. Makaigsunan, walay makapangantis kinabuhi. Kitang tanan kandidato sa kamatayon. Apan ang pangutana karon, kung mamatay ka, di ra ba di madalag simbako? Ang pangutana karon, kung mamatay ka anytime from now, makasalig ba kasi mong pagalingon nga lauman nimo yang saan nga mingon ka nga kung mamatay ko sigurado nga dadong ko sa Ginoo siyang paraiso. Makaigsunan sumala sa itong gibasa, the only guarantee nga kita dunay assurance sa kaluwasan kung ikaw naa kang Kristo. Amen. Kung ikaw nagbaton ni Kristo. Nga matag-adlaw na kay relasyon niya. Pag mata nimo magpasalamat ka kay buhi pa. Naa pa kay relasyon sa Ginoo. Nagpasalamat ba ka sa kinabuhi? Hinumdumi nga kining kinabuhi nato dili ni ato. Ang Dios mo'y nagpiyal anak nimo. Pasalamati siya tungod kay takos o angayan siya nga imong pasalamatan.